Ayaw ya. Bad man kaya, oy. Langka laban na namo laban na kanangga. Langka laban na namo nakalangka laba. Bula man din ng ayon. Langka laban na namo nabalangka namo. Lagawin mo nagparo ka siya. Langka laban na. Langka laban bilahan sa bukayo laban na. Tambok laban sa kadyon yung bilahan ano. Oh. Bilahan dapat dapat mama. Tambok laban sa kadyon ko mama. Kadi ko mukhaon with sudan mama. Di ka ni ko kauntal dinas mama. Bili kayo ko. Bili kayo ko mama. Di ko mukhaon sa dinas. Ako kan o mama.